babae, si Ellen Agarna. Wow! Niya, gwapa gini bay, sikat, artista. Kinsa Ellen? Punta bisag lisod, tumba man ka, di ka halabarog. Kay kaya ratanan, basta kita maning kamot. Agwanta lang mo, abot na ang panahon. Pantira gihapon ta, bisag lisod. Yo! What's up mga ka-adik? Yo! Yeah. Naana sa tadi karon nag-tribing na sad mi kay wa gid mi lingaw tibuok adlaw sige ra mi higda. Ay Ginoo ko pero nami naunaan mag-challenge ta ninyo ang challenge nato mag kuanta na ang among buhaton ron nag-challenge ta uyabon o amigahon. Ambot lang ka kinsa ang gipampili ni nila sa umangod kung kinsa ka ni sila kinsa ka Ilagaw sa Cebu, gwapa o Siyempre, mga famous kayo. Famous kayo nga. Masa may bawaan na niya kung kinsa na. Yeah. Sige. Amo nang sugdaron. Go. Uyabon or amigahon. Unang babae. Jet Clay. Okay. Kita. Jet Clay. Parang ako, ako sa tanaw niya picture para makabaw ta ba. Kini si Jet Li bay. Kita ko niya bay. Gahing ini bay. Para na ako, okay kini si Jet Li bay kay kanang basta idolan gyud ko niya bay. Pero wala siya kailan ako pero ako kailan ko niya. Para lang nako no kini mga ani nga babae bay. Solid kini bay kugihan kini nga ani nga babae bay. Dapat nindot kini bay mabili nig balay mga ani nga babae. So siyempre uyabon ditso, di ba? Kaman ba na? Siyempre uyabon gyud alangan sa Diyan kayo. amigahon siyempre. Solid gini na ni basta uyabon na ditso. Ano na istorya? Yeah. Kaluhang babae. Jackie Chan. Kinsa to? Anak ni Jackie Chan. Kinsa? Jackie Chan. Anak na ni Jackie Chan. Bay, siyempre, wasa na kaila si Jackie Chan nako pero ako lang masulti niya nindot ganahan ko nindot yan tingog nindot siya tingog siyempre gwapa insik ganahan ko mga insik na babae siyempre sakto lang yung lawas siyempre gwapa para na magkasinabot mi ani kay syempre music abaw na mo so para na ko kuano ni nako siya syempre uyabon gyapon kay ana man na basta magkauyab mo ya kanang kuan kay mo music nindot ninyo mahimo uyabon ko ni cha yes dagana na ko uyab oy Takulong babae. Si Karisita. Unsa? You really need a sigwana. Karencita, baby! Yeah! Bitaw bay, si Karencita bay, friend na niya bay. Ano ulit siya dari Cebu ni na siya flip top event sa Gubat, yan na siya dito bay. So, syempre kini si Karencita bay, okay ni siya bay kana nindot siya batasan. Syempre nindot ni siya batasan bay. Mangustasan ni siya nako sa akong kaimtang. Solid kini siya bay pero nanan ni siya kuan bay. Pero para na nako kini si Karen gwapa jud kini si Karen bay personal bay. Gwapa, sexy. Idol kini nako bay. Yes. Pero amigaw na rin ako bay. Kay basta amigaw na ako si Karen. Na nimo. Yun mo bugo ka. Bugo. Kaupat babae. Si Janine Bergen. Si Janine bay na idol gina na ako mukanta bay kita us kantahin niya. Katong asa kita bay sa Showtime. Tawag ng kahalan. Yes, tawag ng kahalan bay solid kay di bay. Manibaw tang balibay kanta niya bay.
bisag kinsang Bisaya, kung kinsay mamina ni Janine, na. Libaw tinyo balibo bay, solid siya mo kanta ka tong. Kung sakit yung kanta tong gatong. Ano ba? Kasong kabayo, nakakawa ko. Yun, bol. Oh, pero siyempre music yapon ni si Janine bay. Para na ako amigahon ra kay siyempre bata pa ni si Janine, yeah, oh, bata pa ni, so dapat ni amigahon si Janine, yeah. Para ko na. Para ka Travis dahil ano siya. Sige. Kalimang babae, Morissette. Isa? Morissette. Morrissey. Unsay kanta niya to? Aking ka na lang. Para na po no. Yabo no, migahon bay. Siyempre si Morrissette nindot tingog nanatanan bay. Kompleto gyapon nga pagkababay, nanay nindot og tingog, sexy, guwapa, nanatanan bay, cute kay mo smile, beauty tanawon mo smile, nindot. Siyempre wala kay masulti sa di Morissette nindot gyapon. Di ba nagmaoy mo na siya bay? Siya pa to? Or kanang Wala ka ka ba? wala kay baw. Wala na ko nindonggan siguro. Pero para na ako no, uyabon oy, grabe. Bisa kinsang kuanay, uyabon dit suway, babay na bay. Di ba? Bisa di ka tra. Ikaw bay Morissette ko, uyabon para nimo bay. Kaslon gusto. Uyab. Inyuan. Inyuan. Kaslon. Inyo na. Nya. Pila ka na plano nimo? Duha lang. Singer o dancer. Wala. Buksidor din. May kaya mo wala. Si Dun. Yeah, para na ako no. Uyabon. Ikaw nung babae, si Ellen Agarna. Tugway, ano niya, gwapa gini bay, sikat, artista. Kinsa Ellen? Mm. Ellen Adarna pa jud. Kapoy yung tanaw na taas kay story sa kuan. Instagram, kapoy kay pislit, dugi kay mahuman. Pero siyempre, kuan gyapon, solid ra gyapon kay makita mo si Ellen dito ba nga siyempre buwag na sila ni John Lloyd. Kapag tuli. Yeah, sagot ka. Subot kayo. Siyempre bay, si Ellen bay, siyempre, sexy gyapon gini si Ellen wa koy masultian ni bay. Naanatanan. Basta solid ba yun ni siya bay, idol gini na ako si Ellen. So, napagbawa ni mo uyab. Siyempre, uyabo na lang. Uyab Island. Ikampit ko ka babae, Zoe. Kasabot ka mga English na niya. Bisdak ka kagat ko. Pero kanya uyab, bisdak ka ko. Bro, bisdak ka. Si Zoe. Kan ni? O ni sakto. Pariner ba? Sus, katilaw ni Spinoy lagi na. Syagit ginig bayang magiliw yun. Kanta ginig kanang Pilipinan team yun. Lagi ni igo eh. Bisayang manok. Bisayang iro. Ito, para na ako bay gani si Zoe bay na. Nosebleed ko ani bay. Sa magkadimao ni pero kabaw ni siya Bisaya ko na. Yun sila. Slang dindot dito na. Kasabot yung Bisaya gud. Kita ko siya picture ka to ni trending bay tong nahimog ligid. Katong ligid na kuanan ba solid kani bay para na ako bay. Na gwapa kay sa personal oy wa pa ko kita ni pero gwapa gyud sa picture sa mo tas personal. Taas pag yun, kumpleto ba? Kumpletos Ricardos para na ako bay papahagid ay sige. Gwapa gyud kay bay kumpleto. Ha? Sabi ko naglawas. Uy, bata. Para na ako, bay. Kuha na yung storya. O, yabon, yapon, bay. Yabon yung mga ani nga babae, bay. Sus! Na. Basta. Yabon na ako. Manila ka lang nas. Ikawalong babae, si Mariela Paulsen. Kagiya sa Buiset. Ako, bay,
nagpa-picture ko ani niya kausabay. Ambot siya ba ka to? Pero nagpa-picture ko atong event ni Cookies sa Abilian. Naman siya ato gym no. Wala ako kabantay. Wala ka bantay. Murag ano ang tanong. Siya ba ka to no? Feel ako siya lagi to. Nay ambot siya ba to? Pero chat ko ani niya bay ni butan siya bay slang kay ni makadag story Lang. nya vibe si kay ni bay solid kay ni syempre gwapa kuan ko ni siya bay kanang hap din ni Kailan siya sa gawas? ambot pero solid kay ni bay kanang ganahan ko niya kay kanang slang kayo kasi di main laban ng slang kay istorya di ba bay travel kay dagang main lab slang kay istorya Slangers. Amigahon ako bay kay kanang pas nindot ni siya kauban kung amiga lang duha. Yeah. Amigahon wala issue. Yeah. Kakain ka babae, kanain ka babae. Charis Rama. Sus, luglay sugtong ka na, buwanga ka. Charis Rama or Charisa Rama? Charis Rama, lagi na. Ta kadi ka kay ba mabasa? Charis na siya pagkakuan eh. Charis Charis Rama. Bay, paano siya bay kanang kita si Travis ani sa personal ana siya na gwapa ko no kayon. Binibini na. Paano mo? Ikaw ang bini-bini na ninanais ko. Bini-bini marikit na dalangin ko. Yeah. So, kuan bay ka ng kita lang ko sa picture niya bay no. Buwa ko'y masulti eh. Woo! Grabe kay kagwapa bay. Di ko katugan ni bay. Kita siya picture bay. Na. All. Pagpig bay. Tama ni. Lagi bay. Solid kay bay. Wapa kay promise. Bisa kasi patanahon bay. Pero syempre, giniwan ni siya. Kailan ako. Pero, woo! Kompleto gid bay. Solid. Uy, masulti niya bay. Wapa kayo. Sexy. Nanatanan. Wala na nga storya. Uyabon na lang. Uyabon! Lahat sa babae. Chill. No comment! Yes, what up? Punta nalingaw mo sa mong video. Ay mo kabala ka. Kay, pang shout out ko. Shout out ko sa mga syempre sa mga taga-suporta nako. Comment lang mo, i-comment lang inyong mga pangalan sa ubos kay. Syempre kada video, ingani na ko ron mag-shout outs nako. So, syempre para ma-appeal sa mo sa upuan. So, salamat sa suporta. Yeah. Friends in the house. Yeah.